kanang laki. Ma! Ato bang. Ma! Okay. Lagay ko banghud, ma! Kanang laki, ma! Ma! Nasaan sa iyo? Punta Cross. Wala bro. May ka! Ginuo ka. Buwaran sa ubay. Di mo man kreti. Hagi. Taon tag-skill. Pinilit ko. Hi guys! Welcome to my channel. Ako na po ni di ako rusputi. Di ako sliko dari kay buad mas na naghumain. Das Aliana dia. Orang kaigat dia gasukit-swagit. Ngano di man kamapin? Hi guys! Hi guys, Nay, sa Aliana. nay. Yes, kubi. Nay, sige ko bakit? Wak-wak man! Nay, bako na kumwak-wak na yung Wak-wak si Aliana. Kasi na yung buhat guys. Isa story mo Magot na. ko bang wak-wak na Baka maganda tapos kamera na. Bawal yung wak-wak. Di! Baho! Nay, tama ka, Nay. Baka kanita na yun. Bang laway, para kaligo. Hindi na bang laway. Si Tiri naligo, burta maligo yan na. Paligo na kang Tiri. Hindi ta. Nay, ko na ko, Nay. Ang kapaligo. Ikaw na di ay, Nay. Ako di ay. Na may bindan. Magpagaling mo sa Lunes? Ha? Para, ganda naman. Ah, sa kalawon. Wala ko na lagi eh. Hindi ko may kumain. Dahil, hindi ka baba. Wala kay, pati ito. Hindi ka lagi na pa dun. Ah, ito. Ay, nga na ito. Lagi ka din yung mayroong kuhaan. Itay may ligo. Nay! Isang may ligo. Nay! May ka. Kisang bata may ligo. Darang bata may ligo. Ah! Kinsaning bata may ligo. Kasi bata ni may ligo, ha? Hala. Ang hilak mo lagi ni may ligo. Kiss ko ba? Kiss ko ba? Balag mong laway. May ka. Happy day! Di ako nagsukas kusina. Kisa mali nagsuka? Iring. Ikaw siguro. Nagsukas. Kung sa to may ka, papagablir to mama ita. A few moments later. Ano sabi prank kay Zuli? Ano hilak man? Nanay ko ng ganito, bakla na ko natin. Hindi kita pinangpakuha. Ang ginagawan. Sari! Bawa ko kayo ba kasi lang mas Tiri dyan. Kumasin. Kung dito mo kusil ka ng laba ko. Dito na. Hindi ay na nanay. Gipang siya? Nagipang Tiri nag-away ko ng karton. Palayas ko ko. Kaliana. Di palayas ka ni? Palayas ko ng karton ba? Kayo away ko ko maglinag. Saan ito? Diyan. Masalay ko doon sa umat ko katipunan. Diyan ka lang na Tuhod doon sa katipunan. Diyan ka lang na ikuan ay naghilak si Zuli. Nagatawa pa naman, buang mo! Mamahitat tayo, mamahitat. Ako to ito ko. Buang mo! Amo na may arigla ni nanay kasi tatay ako Yes, ng arig si ng Tiri. tatay Tiri. Si Hindi Tiri man ako. yun. Ako naman may nagalig ng tatay dari kay kan. Tiri yan yung kasuli. Parang hilak. Hilaw. Hilak na eh. Ngila ko na si Julie. Alang bagar ba sa mata? Pagkabot na mag-post sa Facebook. Si Julie. Pag Kapi, Paulida dyan. oh, sila ma'am, sila mas ako. Kape na, Nay. Ay, kape. Ano? Ha? Dali, day. Kaya din sa tayo hulog. Patangin lagi yung mama. Nagkawata ka na gitara ba? Magkanta. Dali. Nakaputabo. Kaya kuhaan ka lang na eh. Isa tayo pa kuno karang kuno silang kamingaw. Hindi. Yan ta gising di kasi noong kay gising in this guys gani si Za. Kay kuan man gihatag mo kuno pa kuha pa kuno maali mga anak. Arang luya. Buang ka, Nay. Buang kuno ko. I love you. Ano hilak man? Ano nang hilak mo si Zanay? Nandi tagod ni. Pag ginasa sa nga, asang gingnan nga ka nang nay. Gihatag sa Ginoo, nila ko. Ano man, blessing kas Ginoo. Nila sa tatay.
Ana kanila banza. Dali kalu. Na ah. Kay din sa linggo Kuy ba? Nay, si kuy ring tanaw nay. Magkitang kuy mo magkitang. Ako ko kara maka ah. Ang tambol ka na kuy ba? Adlok. Pero tanong. Kisay wailigo. Makita ka ano ba? Masiro maisa. Kisay wailigo. Ko masirilo na may pandan. Wailigo. Hindi ko na ni maika. Wailigo. Hindi ko na ni maika. Gapa man karay no? Magtay. Hilin. Sa ato bang sa kamera? Ma! Ma, tagay na kog bangkod, ma. Dali na, ma. Ma! Ato bang. Ma! Tagay kog bangkod, ma. Laki, ma. Lili ako, nay. Ma! Lasan sa'yo, ay! Hatag bangkod, laki, ma. Anong paitan kog nga, tumay ka? Kamay mo ko. Laking manghod, ma. Pag mindo na lagi. Dagat. Bayot. Pag kumulak kung da may ka. Oh, di hapit no. Ha? Kamahapit ka muhilak kanang nganong muhilak makaginag. Wa! Ara ka wadi ay. Wa kumulak na tumay ka. Halang ka pa nalingin mo dai mga halang hapit ang kakamdaga. Ang taon nang ganda nga garis be. Ha? Ang taon nang ganda nga garis. Ayaw kay sakit. Ah, makuan. Masabod ras mo. Ilot ka may pagkisa ko sa ilot tingko. Pwede ka! Nay! Nay! Di lagi kakisan. Di mo si kisan ang di lagi kisag. Ang gaga. Kita pa rin man. Di man good. Dag sang ilot daw. Magado nagmanghod na. Silira may ang manghod, nay. Ha? Si Iliaray ang manghod. Laki mo ka ha. Nga tayag na iwa mo yung aliana na eh. Ang sa medyo kono ang mingawan no. Nay. Silang dohang danduzan ko aliana. Sana aliana. Yay! Pero ako, may ka. Aliana. Yay! May ka, ganahan man kung kuy-kuy. May ka. Kuy nas kuy na na ah. Kay ko nas Manila di na mo balik dali. Amang pangiri. Nay, may gumanis kuy-kuy. May ka. Ang dakuan ng kuy. Pangay kung dako si kuy-kuy. May ka. Dahil ko sa May ka. Dami. Nangay kung kuy-kuy dako. Ngadong sige man mag-iliw da ng injong mga anak nga wa nakanahan an injo ag injong kanon tay nay kanarang naa dinhi katunga na ni kontak ninjo pasagdi mo kontak atos tamang panahon kay murag nahog buho di manguntak kini kan aso na mag-iliw-iliw ra ng mga anak nga di manawag ninjo kay wa nay kwenta makuntak-kuntak na mo. Mahal ko pang sa kwarta? Kinali, kaya nga Anong hindi man mo tawag? hindi mo dyan pumungado po. Kasi manding maupod. Nay ka. May ka. Pagkanawa. Okay, mawin na tayo sa tatay. Ag isur na tayo, ag sinuganan din na kanang mga anak hindi mo kontak ninyo. Kontak mo, kasi May ka. ganahan mo nagiging purami. Kanang mga anak ka din May kontak ka. na mo, kay murang pang nahubuho. Ah, mo din nagisugdan. Dala ko may ka. Oh, dahil ka kabay. Kay sa iyo mo sa mita, kay nga nang di mga tawag. Dalo yung tagamayan. Ng number. May ka. Number sa ang May city ka. number. Hindi mo di mo tawag. Dahil ako nung pare ako nung kwarta. Di man na ninyo kinahanglan kwarta. Presensya raman nila may importante. Okay, isang kwarta. Tatay, nagkakwartas tatay rong panahuna. May kwartas tatay rong, di na isod. Diya, kanang di man na kinahanglan kwarta. Kinahanglan, nagpresensya nga na. Na may kasungutang purami nga. Kaya hawa mo di ako na magtiri. Hawa ang gusto diri tatay. hala kalain pero jud pahawa as para mig sa bahay isa man yung nagpahawa lagad sig linuog ko Ubay, ulit ko kayo. Dali ay. Ha? Dali di ay. Ibingaw na ka na, ha? Ibingaw na ka na, day? Hindi kayo tama yung iro, amoy. Si Blackie. Ituan, si Kambos. Jambot. Agsiway si di ay. May ka. Ha? Siway di di ay may ka. Ha? Pasaway, tiniwang na. Sa'yo ganyan tayo, si Aliana ang kalipay. Hindi pa, lapas na nawa ni Dari. Salamat po kang ali kay. Maraming nahubo. Ja. Yan ang magilingaw siya na. Yan ano. Pasalamat ko ng posta teng
Kuan, Alex Bertodaso Borato kay kitagaan silang Aliana. Ay, no ko. Buwang ka tay, bahad na tay. Ay, okay. Yatag magas Ginoo ni mama ni tatay. No. Tay, Ay, wakas Aliana ra gud nilang kamingaw. Linda sa ta guys. Hello day ko da sa Cebu, sa ang anak diha sa Cebu. Hi, I love you diha anak. Love you unja. Hi po ko kang Ruby Provinciana. Nasa Cebu kang Jijen Birch. Papa na sila na monetize guys. Unja. Hi day po ko kang Jima and Ados Vlog. Adon so kalimti kay what's out na lamay ilang kuwang. Paluoy mo guys. Tanawin to ng vlog nila unja. Salamat ka dun ni mo, Madam Jima ha. Kaya ba nakagano. Da. Shout out po ko sa mama ni Aliana, kang Alex. Hi, Inja. Sa channel day pwede ni Kuan, Violet Upaw. Bago na dyan nga channel. Diyan na dyan kalimti guys. Og diha pud sa Japan, kang Yusidas Vlog ug kang Lilian and Family Vlog ato pud sa kalimti pagduaw og hello po diha kang Leo TV Adventure og kang Ate Mars nga mga good heart sila. Dari sa kalimti guys. Og shout out ko kang Shane L Peligro. Hi, og shout out pud ko kang Capusino. Og kang Imbo Vlog nga best friend ni Capusino. At so, pwede kalimutin sa pagduwag isang channel, nasi channel. O, shoutout din ko diha sa Canada, kang Jamo Indazon. Hi, diha sis. O, kang Aidas Vlog. Hi, God bless you. O, shoutout ko kang Lordy Saladin. Salamat sa waysawang pagsuporta. O, kang Phoebe Rano Israel. Kang Nate Ikala. Hello kang Princess Sofia Rodabia. Hi, ug kang Ima Bombani. Hello diha ug kang Honey Buns nga nasa Canada. Hello kang Fee Cortez ug hi pod kang Yancy Salvador.